month na, ug atong i-welcome ang September nga puno sa pagmaya. Ni goodbye ta sa Agosto nga dako ang kalipay, samtang men and women ang nag-victory weekend ug nakatagamtam sa tinuod nga kagawasan nga anaa lamang sa Ginoo. Ang September atong sugaton og thunderous praises tungod sa kamaayo sa atong Ginoo. Karong September 5 sa atong worship night, atong ipakpak atong mga kamot ug ihatag ang tanan sa atong buhi nga Dios. Katapusang semana na sa atong Encounter series sa youth service. Maghimo ta og kabaguhan nga adunay bili. Atong i-experience ang encounter nga mobago sa atong kinabuhi. Bisan unsa pa man ang panahon, ayaw paulahi ug apil sa atong youth service matag Biyernes 7 p.m. Ang kids ministry dili pud magpaulahi sa ilang gipahigayon nga get together niadtong August 26. Nagka-bonding yun ug maayo ang atong mga volunteers ug karon mas ganado pa yun sila nga i-reach out ang next generation. Ang tanan nga ganahan mahimong kabahin sa kids ministry, invited mo sa Kids Church General Assembly karong September 7, 1 to 3 p.m. sa Victory Main Hall. Together, let us win every child for Christ and change this world. Ug sa pag-abot sa lain na pud nga bulan, mas ganahan pag you'd need to share life with you. Sign up na sa Get Connected booth. Kining tanan ug uban pa as we honor God and make disciples.